So, ay guys, dapat mi diri sa Taytayan no. So, jud damha nga na maabot mi diri ron. So, namunog man sila si Lister si Makoy o si Manoy. Ani apas pugod diri hatod kung genre diri eh. So, na meron diri sa Taytayan. Tulo sila buk ng orinti ug bunog eh. Okay guys, mao na ni ilang kuha ron. Na, presko pa kayo na. Ta si Makoy, mas Manoy Johnny na datong ubos. Ni apas ra mi diri. Ito. Sila ning tulog ak kuyog, si Lister, si Makoy, si Noy Johnny, siya tulog ka bukurente o nami diri lalom sa Taytayan. Unya, ako na pud ang tigdalas ko ha di kay di man wala mo kay kurente ka ko ako ray tigdala sa kuanang baldi. Habuan ko na ako mapuno kay alas 11 na sa buntag init medyo init na gyud Nawa. Pero okay ra kan ako kalo pero buslot. Buslot kung kalo apa jud ko jacket. Awan mo samot. Na sila dito sa babaw niya ako kay mabasa man ko anak ko tubig agi lalo man mabasa man ko so, mangita ko akong agyanan des daplin ari ko diri mangita ko agyanan ara ko diri sa daplin ako payong gubaon so ari ko diri agi guys awa jud ni dalan gay nako gay kasakit nasangit akong kurol wala galisod ko kay nasangit yung payong wala guba wala ko diri naglisod ko kanaog eh. Ako'y chinilas agay nabasa na ko kuha na sila sa babaw nabili na ko nabasa yun ko basa na ko na daghan na puno na na dapat dire ako parisyon sa badlasan kabig ko ha naghana mili Hindi lumahay chip lang. Katigong harus ke baso. Nahabuak na. Napalong yung kuryente. Kuryente dala ito kumilas. Badadong kay mapuno na. Unsa na nalain? Imo naman ang gibutang ang purong. Ano ra? Ano man taon? Nanami diri guys na kusto nga budlasan niya. Galibo ko asa ko agi ani Kay libon kaayo walay agianan. Padarag ko pa Chinilas na pod. So ako guys, ari radyo ko magpadaplin, radyo ko sige kay lalo man dito mabasa niya ko. Mabasa niya siguring. So ari ra ta sa daplin, manubay ug naay mabaw nga kanang tubig. Usap ako mulabang dito maadto nila. Ari ra ko sa daplin na sila diha diha. Just dali dire. Ari ra mi diri sa daplin kay di man mi kaagi didto, lisod man wa may agyanan. Ari ra mi manaplin ra mi agi. Ari ra mi diri sa daplin agi kay aron dili mi basa jud kay wala ra ba damha maabot pi diri no kay pagkabalo na kung genre na orinti sila apas dayon ko nila naligo na Israel na mukuyo kay maligo di ay
giday kaning. Oh, tungko sa oh. Nay awis. Na tinuon. So ayan guys, gipanggutom ang mga tao eh. Gipanggutom sila kay wala man nagkaundaan kay balo mga orinti dugay kay mauli nya wala pwede lang balon samot. So naami rin diri si just akong kauban. Mangita mig biyabas aron makakaon tong gipanggutom. Oh na kunay dahang biyabas diha. Ana mi diha manguha mi. Anak kita na mig biyabas diri. Oh, hinog ra bagon ni. Ay, madala na di pa kay hinog pero Hinog mo. tanan tamis na. Wala man tay sudlanan oy. Kita na ko. Dara. Oh. Ako nang gipuis akong sanina kay wa ko'y kasudlan. O, siya nagsampit. Wala ta ko kadalay. Wala na ko kitag hinagbiyabas guys. So, pauli na mi. O, gapuyos ko. Agay. Puyos ko niya. Tagba kung sampit tirail. Gibiyaan man ko di ay. So, buslot pa ni kaluapod. Imam ko ang biyaan. Tarag balde dito. Nabilain. Magbalik pa ko sa balde. Kay gibilim na. Puyos agad. Ay, gana ha? Yang sige. So, mabalik ko sa agi guys. Kaya akong gibiling balde. So, danan sa among kuha. Wala din nila gidala. Dito ra po ko kay biyaan mo kong just. Tagba ko sambit. Wala mang tubag to na dito sa babaw. Balik ko kay nabilin man ang baldihan. Narao di ay diha. Wala dyan na darat. Okay. Balik pa ko sa agi. Dagan-dagan patag maayo. Pang inita. Oh. Lando. Oh, na. Lockdown ako sa balde nga among kuha. Ay. Biyaan man ko nila. Nabilin pa dyan yung balde kaning akong gilokdo. Balik ko sa agi. Kung himo kay to. Just ligo na. Lagham lagi na ter. Ano ako eh? Mausay ko. Dali, bandi. Wah, grabe yung bata. Kapa, yung bata. Bato. Mau ding daghan kinaday bato. Dapat mo. Aw. Daghan yun. Kaon. Bay-bay na sa daghan. Pauli na mi guys kay gigutom na sila maayo, wala may dalang balon. Oh, jas sira kaliko. Dire ra mi kutob kay init pug kayo. So, ang maara ni among kuha guys. Muairis ako guys. Muairis ko na ko guys. Pauli na. Rabing marsiko ilo. Puno. Pauli na ni guys. Naabot namin guys na uli namin. Amo na punong luto o nagrong imong sudaan. Gigutom. Naway gutom dong. Ipanggutom mag mga ngitag sudan. Il, saan na imong sudan il? Sinugbang labasan sa kabuk tilapia. Kay gigutom na. Mao pa isugba. Usa pila kilo koy? Sakto nga. Sobra ni mo daw kilo. Ito isulod kilohon kan isa. Sobra ni. Atong kilohon og pila ka kilo. Agoy. Usarag tunga.
Sakto lagi ko, sarap to nga. Mabani. Pat. Pila din mo ko baso? Duha. Siguro wala dili puno. Duha ka hamapaw. Na. Suka na. Adjust, pag-adjust, pero suka daw. Pag suka dito daw.